Kardong, pangutang sa dito kape asukal be kay wala tay pang kape ugma. Ha? Hurot na dito nga sukal og kape di aki me? Last naman lang to ganiha, magsugo pa day ko sa imuha og naa pa. Naunsa man taon na siya, oy dapat kagay na nga hayag pa nag-ingon na unta ka sa kuha karon pa jud ka nag-ingon nga unsa nang orasa karon? Sus kadagan ba nimog reklamo na ka na dito ay paabutang nga sa puton pa ko nimo? O lagi sa muka ni bayhana oy. Nagsalig ka kay buntis ka. Apilig pagdali ha. Oo. Unsa ganito nakalimot ko? Gi ate mga kape asukal. Kape ug asukal. Ay pagagya, ay paghapit-hapit ha. O, lagi di. Hapit pagag anji dito ah. Sus hello mo eh. Pagdali. Gipalayas man ko ni mama eh. Aman lang siya naluoy sa ko ah. Karon nasa man ko ani mo ang turon. Ngit-ngit ba dyan kayo? Aman lang siya maluoy sa iyang anak nagbuntis ko. Mapurugit buntis ko, gipalayas na ko niya. Kalagot ba eh. Gabiing dako na suguon pagyud ta. Wala gi konsensya ning kimiha ba. Naunsa man taon ning kimiha ni we. Perti nangit-ngita diri in town. Wa joy kaluin ni Kimi ba. Sige lang. Buhaton ako ni para kay Kimi, antuson na ako ni. Unsaon ta man nga naminyo man tag sayo kay nabuntisan man ta na tog ahat si Kimi. Paita. Lah. Unsa man ning nagsuga-suga diri ah? Ngita pud aning dalan oy. Anji. Huy Anji asa man kapadulong nagdala makagbag. Kardong, tabanghi ko. Palayas ko ni mama sa balay. Wala ko'y katulgan karon. Unsa? Gipalayas ka sa imuhang mama? Gabiing dako kahibalo man imong mama nga buntis ka Anji. Wala daw siya pakialam Kardong. Basta lang daw mulayas ko sa balay. Unsa? Gipalayas dayon ka? Pagka walay kasing-kasing nga inahan. Nya asa man kapadulong karon Ji? Wala ko kabalo kung asa ko mo ato Kardong. Tabanghi ko Kardong. Ikaw ra bang amahanan ni ako ang gibuntis. Kaluoy sad nimo Ji uy. Aw sige ato na lang ta sa balay Ji ang pinalay mong bagbe. Salamat Kardong. Pero unsaon ta man naaman si Kimi dito ah. Basig masuko. Ayaw ka balaka ng Kimi Ji. Ang importante karon nga naa kay matulgan. Mao gani no nga adto na lang ka sa kuang balay kay ang importante nga safety ka labi na nga buntis ka. Luoy kay si baby. Sure ka? Oh, ako ni bahala to ayo ka balakang Kimi. Sige, ang importante nga naa kay madayonan karon ha. Oh, sige, O, sige. tara, sige. dali sunod lang sa kuha. Nahinay lang ha. Kay bakilid ra ba ya kay diri ano. Sige, sige. Nahinay lang kay grabe jud ka. Ngit-ngit diri in taon oy. Naunsa man tawo na imuhang inahan oy gipalayas man in taon kasi imuhang inahan. Dili man siya maluoy sa imuha. Langan nasuko kay sig pangyaw sa tungod nimo kay wala kay hatag og allowance. Nakasabot ko anha Ji pero unsaon ta man nga pobre ra man gud ko igo-igo ra pud ang ako ang kwarta nga panghatag kang Kimi. Igo-igo ra gud buhi sa mundo ha gyud. Uy, sige para makaadto na to sa imuhang balay. Sige dali. Labiin na. Ay kabala ka ako ni bahala atong Kimi. Paitan ni uy. Dubli-dubli na nga ako mga problema. Napay Anji, napay Kimi. Pero sige lang buhaton ako ni para sa ilahang duha. Ali Ji, panggunit sa akong kamot Ji. Panggunit. Padali lang ha, ako siyang tawagon si Kimi ha. Basig masuko Kardong. Ayaw lagi ka balaka lagi ako ni bahala mo istorya ani. Importante karon nga nakay madayonan. Sige. Relax lang. Kimi. Dali lang. Oh, dugayan ni mo Kardong. Oy, asa naman ang kape asukal? Kakinsa man ang bangay imong gidala diha? Kadali lang Kimi, pasidlas ako dibe kay basig nay makakita nga marites dire. Kadali lang kakinsa ganinang bangay imong gidala no? Basta pasudlas sa gani ko no, dali na Ji kay basig makita ta sa mga marites dire. Tamsa. Di ba gi sugo man ti kag kape asukal nga na siya man imong gidala diri ah? Ay, basta diran ta sa sulod mag-istorya ganin. Dali, dayon sa Ji. Hoy, dai pag-aagod ni mong daong dai nganong yani makadiri sa mong balay ha? Ingon man niya, diri na lang daw ko matulog. Diri na daw ko papuyon niya. Dali na sulod na dire Ji kay basig makita ta sa mga marites Kardong, diya ba. basin masuko si Kimi, basig unsaon ko. Di na lang ko Dili diri matulog. ay lagi ka balaka na lagi ni Kimi lagi. Unya ata mag-istorya ana ha. Unya na. Sulod si kay makita sa mga marites dire karon. Diri ka tapitaw lingkod sa balingkod sa. Lingkod sa. Ingon dili man ko papuyon ni Kimi diri kay masuko lagi. Gawas dito dai. Oh, Ayaw sa bagay. Wala pa ka kay balog unsay sitwasyon ni Anji karon ba? Wala ko ilabot og sa iyo sitwasyon anong bayhana, ha? Pasagdi sa ba, explain lang ko. Padayon na sa si Anji karon diri ha. Unsa mo explain ka nga wala man gani ko nimo nabuhi unsa pa ka nang bayhana na, ha? Paminaw sa wala pa ko. Dili ko gusto na ako
Gusto ako rin ko, Andrea. Paminaw sa gani no, wala pa gani ko kahuman gani explain no. Hilong mabay na yara yung tingog ba kay madunggan tas mga marites diri. Pagod man ka sa akong busa isa. Relax lang ba, relax lang. Pasabtas ako ha. Si Angie, gisugo mo ko nimo kaganina. Nakita na ko si Angie dito sa baba. Unya, sinabot na ko. Pumanas ako, relax lang ay sa kainit imong ulo. Si Angie nakita na ko dito Nagbit-bit og bag. Kaya tungod gipalaya sa iyang inahan. Ini-deserve niya nga ipalaya siya. Noon sa man taon ka. Oy, Dapat lang pa layason siya kay nagigat-gigat man. luoy magkaayo no kay ako ba amahan sa iyang gibuntis no. Ay sus! Way loy-loy sa kuha. Dili ba paminaw sa gani no. Ug maunsa ni siya diya sa gawas. Gipalayas wala si matulgan mao gani no nga ako sa sige padayon diri sa atong balay kay may na lang ba nga safety siya labi na siya gidala karon. Ay, ambot nimo kay dong. Wala ko kasabot nimo. Noon sa man taon. Dugang-dugang pagpalamuno diri sa balay. Relax lang ba, relax lang. Luoy manggot lisod po kaayo na imuhaning palakaw-lakawon diya sa gawas. Ug maunsa ni sa gawas. Okay ra untang nadugang kag babae diri o makapalit ka og sudan. Noon sa man taon. Bisag mga aning bulan di ka kapalit. Ang puyo dia. Mga buslot na gani na imong brief, wa ka kapalit. Stila ni mo eh. Aliji, lingkod sa Wala diri. ko na lang ko kardong kay samok na kaayo. Ayaw glakaw, naon sa man taon ka. Uy, diri ta sa sulod, Ji. Unsa? Dito sa sulod? Diri na lang dahil nasa sa gawas. Naon sa man taon ka. Uy, aliji, diri ka dapita, Ji. Dayon, Ji. Dili man daw pwede kardong pasudlon ko ni Kimi. Uy, day! Ayaw, sulod dito sa sulod. Diri ara ka. Diri ka tulog, oh. Dili Kalma na lang lang ko ba? sa labas kardong oy. Kalma lang ba, relax lang ba. Ali, dayon sa diri, ha. Nay, bakante diri ang katre, Ji. Ako yawan ni mo. Ipasudlong pa dyan ni mo ning bihanan, eh. Ay na paminawa, Ji. Dali, sulod diri, Ji. Kardong, gusto ko si Kimi ba? Dili ko masugot. Dili ko masugot. Dili ko masugot. Sus, uy. Paon ako ni mga hapin diri. Ay, nagpangwa, ah. Dili ka. Ay, nagpangwa ba. Ako aman eh. Ako aman ni diri. Ha? Oh. No. Diha ka. Oh. Oh, diha. Dili ko magpagamit sa kong banig. Oh, diha. Higda na. Di, naon sa man taon na. Sige, sige. Ay, kabala ka, Ji. Ali, Ji. Diri, mo ni mohang katre, Ji, ha. Diri ka, Ji. Diri mohang katre, kay diri aman ang katre na mo ni Kimi. So, lingkod sa diya, Ji, ha. Lingkod sa kay gay na rabay kasi baktas, no. So, man imong katre karon, Ji, no. So, Pagay pa concern arang bayhana. Kuya, wagod nimo. Na, atimanon pa jud nimo. Dili man pungkol naman ni kabat. naon sa man taon ka Kimi, uy. Di, sabta na lang gud ang iyang sitwasyon karon kay luoy baya no gipalayas ba ni siyang inahan, no. Ah, basta dili ko maluya na. Sus, uy. Nandito sa kasagawas ko. Ano man, magunsa man mo diri ah. Iplastar sa na ko ni si Angie ba? Unsa? I-plaster? Basig nakalimot ka dahil amuhan ng balay diri ah. Ako apo ni mga gamit diri ah. Dili pwede magamit-gamit ka. Sa mukha ninyo oy. Wala ka na lang ko. Ay, lakaw, Ji. Diri, ara ka, Ji. Palmas ako sa banig, ha. Unsa? Unsa onda yan ang banig? Ha? Wala man gud si banig. Good, luoy, kaayo. Hindi banig dahil niya yung pante. Lo,